Lahi na gyud kay ang mga batanon karon. Lahi na gyud ang mga pamatasan. Mas unahon pa ang uban kaysa ilang kaugalingon nga pamilya. Kung laing tao, perting maayo ha. Pero pagabot silang magilikanan, baliwala ra. Naglibog ya po ko ani nila kung silang giprove sa ilang mga kaugalingon, no? Kay may gyud panglaitan ang mga fallopian tube. Tanaw sa uban, buutan kay isang tanan. Kay basta laing tao, usog kay mo tabang. Pero pag abot gali sa kaugalingon nga pamilya, igo ra mang limot-limutan. Mura man siya nalimot nga aduna siya ginikanan. Mura man siya nalimot nga aduna siya pamilya nga gigikanan. No? Ngano ka ni sila? Maglibog ta. Unsa kay ilang mga mindset, no? Nga unahon man nila ang laing tao. Ila mang i-prove sa laing tao nga maayo kay sila nga klase nga pagkatawa ning kalibutan, ha? Mabuotan sila, manggihatagon sila. Lahi sa ilang style, no? Ganahan nga nindot lang taon sa pananaw sa uban. Pero ang kaugalingong pamilya kalimta. Oy, tarungan yung mga desisyon sa kinabuhi, ha? Murag ato dagway nang i-refresh. Pinduton dagway nato ng refresh button, no? Una kung dagway nato atong pamilya. Kung saan ko bang mga tao, no? Kaya kamo na ba yun? Pag magkadaot-daot mo, pag magkaingon-ingon na bagod mo, asa mo dalagan? Balik sa pamilya. Ang mga tao sa palibot nga giuna, ang mga barkada nga giuna, asa na? Kalimta na ka. Gadaot naman. Kasakit naman. Wala may gikahatag sa uban. Karon, asa mo dagan? Pamilya lang gihapon ang padolngan. Hindi pagin maikog. As pamilya mga tabang, pero panahon kong naa sila mga grasya, laing tao may unahon nila. Sure di oy. Ako ay imong pamilya, ibulad tikaw sa init, panitan tikaw para makaamgo ka. Mao na diha. Panahon sa kasakit, mabalik sa pamilya. Panahon sa kalipay, unahon ang barkada. Kung ano na'y kwarta, barkada may gastuan. Kung ano na'y kwarta, hala, idasulas, kilipay-lipay sa mga barkada. Pero wala na, pinghoy nga, boslot ng bulsa, wala na. Balik na po sa pamilya. Tarungan yung mga desisyon sa kinabuhi, day. Kaya di bago ng barkada mo unong sa ato, makaingon-ingon ta. As pamilya, rapat na mauli. Unang-unahan ang pamilya. Lagi ka ng barkada, kung sabi may pinaglalaban. Mga nang ubang tao mag-imong unahon. Manday imong pamilya mo imong unahon aron magmalipayon. Lain naman ang tao. Sure ya ha? Tarong yung mga desisyon sa kinabuhi kay na laitan pa ang fallopian tube.